Bisan naglagiting ang kainit sa adlaw apan baha sa Purok Dolphin sa barangay Tungkop sa lungsod sa Miglanilla, way hubas-hubas. Mga residente na malaka na. Ani ang report ni Femari Dumabo. Sa dayon mo palang pagsudi ning iskinita, makita mo na ang baha. Gikugos pa sa inahan kining bata nga padung pa mo eskwela. Samtang ang tinunan sa high school, nag-iyahay na lang og paningkamot aron dili mabasa sa tubig. Kining basketball court nga sagad dulaanan sa mga mahilig sa basketball. Apan karon, nahimo na kining team pasawan sa mga itik. Sa una niya pagtan-aw, magtuo mo nga ana ako sa suba tungod sa presensya sa mga itik o gani anapay mga gagmayng isda sama sa pantat ug tilapia. Apan, ana ako sa tugkaran sa usa sa mga panimay sa pamilyang Paragoso. Ug kini siyang tubig, baha kini nga problema na nila sud sa pipila ka tuig. Ug gani mas nahimo pa kanilang problema karon tuiga kay mas nitaas pa ang maong baha tungod sa ilang problema sa kanal. Pipila ka tuig na kining nahimong suliran sa mga mulupyo, apan mas migrabe kini karon tuiga. Wa kini muhubas, sukad sa bagyong Odette, nga kaniadto muhubas lang unta human sa usa ka semana nga grabing init. Wa kini maanto si Joseph nga mi-post nan ini sa social media. Manghud na ko na diha. Ako lang gikabalakan mga anak manggod niya, mga gagmay, mga tagak sa kanal. Mga problema mi na usay masamad. Nga kani pag-abot na ko ani, pagbalik na ko sa among lugar, kani nga among lugar, baha na siya. Kalibog ko ba kay wa ko ni hubas-hubas dugay na pag-abot pa sa bagyong Yolanda. Wala na ko ni nahubas. Bagyong Odette. Bagyong Odette, wala daw siya nahubas na. Din ko wala daw na ninyo gi pangutana sa barangay. Nian na akong igagaw sa nga ilan ako nung report sa barangay tapos gitan-aw ra. Mula puro tingin ka tuig no. Ano dud? Kay kan ato si Wigbot ba wala dumi magbabaha. Ang kapitan sa una si Yunson namatay naman. Nailisan to siya ni TCPL. Dayon ni disitan. Iya nang pagkakaano ka nang buag to ka nang yuta ba? Pirmi pabuan niya mga. Wala na sukad nga wala na siya. Nakadugang silang gastuhan mao ang pagpalit ng mga butas ug tungod niini nang hinaot sila nga masuyop unta ang baha samtang ang kagamhanan nangita og kasulbaran sa problema sa baha. Ambot masaon pagsulbad ani kanala ma'am. Wala sa bahala sa. Mo ni nagproblema mi ani kanala ma'am. Okay. Mahumon ng swimming pool. Nakabisita na hino ng mga sakop sa Municipal Engineering Office ganihang buntag og mipasalig nga mapangitaan kini og kasulbaran. Gireport na namon ni Mayor, ni okay si Mayor niya na siya gipadadre nga mga tao nga nitan-aw na sa sa City Engineering to nakailaman ko sa iyang mga tao. Uban ni Godfrey Rilien. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.